Ang ridge sa high pressure area nakaapekto sa Northern Luzon. Ug diri sa Central Visayas, ang Cebu makasinati karong adlaw og katag na pagpanag-om inubanan sa patak-patak na mga pagulan o pagpanugdog sa kagabhion. Pagka Miyerkules makasinati kita og katag na pagpanag-om ug init nga panahon. Pagabot sa Huwebes ngadto sa Biyernes makasinati kita og katag na pagpanag-om inubanan sa patak-patak na mga pagulan o pagpanugdog sa kagabhion. Ang Bohol karong adlaw makasinati og katag na pag-ulan o pagpanugdog kilat. Pagabot sa Miyerkules ngadto sa Huwebes makasinati sila og mainit nga panahon ug katag na pagpanag-om. Ug pagka Biyernes makasinati sila og pag-ulan, pagpanugdog kilat sa sayo sa kabuntagon ug init nga panahon sa nahabiling bahin sa adlaw. Ang Dumaguete ug Siquijor makasinati og katag na pagpanag-om ug init nga panahon sa karong adlaw ug pag-abot sa Miyerkules ngadto sa Huwebes makasinati og katag na pagpanag-om ug mga pagulan o pagpanugdog og kilat ug pag-abot sa Biyernes makasinati og init nga panahon ug katag na pagpanag-om. Pag-abot sa Sabado ang tibuok Central Visayas makasinati og katag na pagpanag-om ug init nga panahon. Mako na atong latest weather update kan diri sa DOST Pag-asa Visayas kini si Ned sa Letrero. Daghang salamat.